Namanan kada kayo amin, di pa kasaritaan ngayon tayo basa ka ni drama, kat manipod ka ni pagayam tayo Rogelio, sana pudpud no anagan. Dir manang biyanag, nalaingak ngagpamarang, kabailak tagbalin na masakit, nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat kula makadiskitari ti kwarta, katap numawatam di amin, rogyak tiag salaysay. Umayak man, Fred, ang anak ko. Ni, sumrak kayo atatang. Ang yaman ako. Apay nga guyak kayo manon. Uy nga ron, nabanak na nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka nung aguyak ka. Atong si Plemak, anak. Ay, katagina na kayo, di balayo di kay pumanag na. Nagpatsik apak ko magaraw. Awan magkwarta ka na ko. Pagpatsik-apan nyo, aya. Igay ili igay private doktor ko ma. Tapos sa anak ko nga agpila. Ay, sa nga ribo pa'y mo natanda kwartak. Iso pa'y lat maitad ko Diyak pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang, anak. Panayunak ijay kapsat mo. Mabit lang nga rod, tatang. Ay na. Ay, nagpunag-unag. Uy ko. Umayag man, Elsa, anak ko. Ni, aguyo kayo, magtatang. Sobra kayo. Ay, agyaw man, anak. Ano, tiplemas ko, anak ko. Naunungan. So, masapol nga ipa-check up ko iti doktor. Kat, ingkay agpa-check up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabala ako rin may sa kanak. Basta nayunan nyo ito'y intadya kabsaan mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na aya, tatang. Duwari buko mangam. Ure 1.5 lata na. Sige, agpakuyog kayo nga rod kinin anang. Taing kay agpa-check up. Ure sa anay. Kabailang pa mo. Agbata nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ano ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Saan? Sa mabanog ka. Nagbati ka dito balay. Amom nga rod ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Dahil sigo na papabanak. Gatangam nga rod ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay pare santeng. Aldawag. Malataw tan Saan? Nasapa pa ilang pareng. Darag mo Hindi pa'y nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyag itisili. Saan aya? Ay, wala rin pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wan pare. Ay, sugatak lang Nakadigo sa kao pare. Uray naklabitay. Ay na, kung naklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Maparinaya mo na di ka mo Kiingkarimin umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap tabuok mo. Naibagay na unay dita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si Kama, Brenda, di mo kita ang tamugin ko. Talaga, kastaran na ita. Dahita ti asik ko. Huwin nga, Rod. Oh, Santi, agsaw kamot na. Nakaul-uli magkamot. Ay, nagpintas ka nga ba? Iso aming mingmingan ka, Brenda. Thank you. Ay na, nagtaar kamot. Uray si Rogelio. Nagtaar kamot. Mabalin ka di Put-putan man iti dakulap mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabalin ka di mo't put-putan ti may sa dakulap mo, Brenda. Sure, Santi. At di dakulap. Pag sinagay sa niya, put-putan. Ay, nagkala sa nalamuyo mo ilatati dakulap mo. Ure, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagpakambat? Ubingak pa, Rogelio.
Tawan ko la ti bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agkakban tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo, tanaturog ka mo ije sa alas. Jak mo, ngunit yung oras na dyan bakay. Jak kaya't ang madisturbo ka bakay. Iswadyak naturog, iti siligta. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di magasak lang, iti balay da parisantay bakay. Nagsat kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan? Nagpadoktoran, iti bakay. Ba't, di ka ito mamamati. Di orain ka damagin si doktor ko. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Ang mura na parang nagpahikap. Ay di naklaslas-tugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakay. Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Oray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuda. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Una pare. Kailiw ko ni Brenda. Unya lang, uray bagay ka ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanala ilaw. Una rin pare. Ano pa ti atin na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayatin ni Brenda, pare. Tasaan nagkikil. Kasano agkikil ka bakit? Dagiti la ubeng kagkikil pare. Nung ni Brenda. Libre na jayang. Unya lang, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang nagkikil. Wala pare. Gamawang kwartak pare. Antak warantak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Indag, relax. Napanan ni tata ang nanang. Apay akas lasaan ang matatao dito balayo. Nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay laang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman namoy ti dayje nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mo't dengdenggan na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapananda aya. Ka ijay ayuyang day ti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napintas ang balasang akadwam ni Tiber House? Kaada ka, Rogelio. Day, at gawin na pintas akada kang Brenda. Katuan pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yaman mo mang kanyak. Kada kami ko lang ba, pare? Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak niya ka anakan na. Anya? Nice meeting you, ating Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kayat mo nga inuman? Ladies drink? Katuan, Manuti ka ba ilang nga inuman? Kabaalak oray no mano. Oh, sige nga raw. Mangalakan iti inuman. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom, ading. Basta, inarimon tayo dyan Stephanie, pare. Inaklunak pa yun na, pare. Anya? Nagpardasal? Ada kondisyon na, pare. Anya nga, pare? Bayarak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan ang saan ara ka baya. 15,000 ka no. Tatalo ang bulan dahil siya, pare. Na, nagtakilan, pare. Pangalaan mo kayo ti kastagatan, pare. Idis kitarak pare. Apay nga ta marigatarak nga abdil mo bakay. Kinasakit titangig ko bakay. Anya, ne, apay ngay.
Kasla, nakabaray tititil mo na. Anya, Ay, ni, apay nga tangay. jangar mo ba kay adan sama cancer kon? Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan ba kay ta agpaili ak na maramdama iturog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Sama da, mabasulo man ta ara kay. Talaga siguro makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggad ko. Apay tatangad yu tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabukol, anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. At nakita sa bukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga runday tangay. Anyat ko na dangay. Maopera ka no. Anya, agpa-opera kayo atap na maikat dayta nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpa-opera. Tawa mo, kwarta am arama na. Awan kwarta kami kininarang yaw. Akada kami kanil si tagastos atatang. Ay, sige ka ron. Kainak ang pa-schedule. At agaron, maitid mo dito sa kwarta, anak ka. Inton maopera kay ton atatang. Ay, no, ada kwartam dito, itid mo na. At datay duldulin ko alay maribo dita. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige nga raw, anak ko. Mano, mati maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakita talaga rin nagtil mo na kanak. Manutintod ni Manang Fred aya, tatang. 5,000 nga raw, anak ko. Tangay di kay paymat maopera. Mangtedak mat iti 5,000. Ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jismay. 5,000 lang, tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayam tidwa nga anak. Tabak. Apay aya. Uwin ata. Kurang tinawar-uro ko a kwarta. Ninayunan ta ko maiti uri duwawin mo talo ta anak ta. Ado ko mati pagdawatan ta iti kwarta. No ado tang agkakabsa. Kahit kano nga agpa-opera ka. Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan nyo, Uncle. Ay, siga akan-akan. No manot maitid mo. Tay ang tao din ta puso Umanay ti sa nga rin, Uncle. Kano isutal ta di mabalilat ta kanakan. Nasursuro amin ang akakaanakan niya, Uncle. Sampay mo akan-akan. Mapanak pa ilaan. Sabagay, Uncle. Numang tudday ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok a pisos. Mayatan, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang kamot iti kwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaur-ur mo aya. Ay, di mo almanin dito. Tapag pa-operak dito ako tabat. Al-alman nag-ayamay. Damdamagak laang numanaw. Basta umdasan, mabalinan dito. Nala, inta nga ro nagpa-schedule lang tapno maoperakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murintan. Saklatan ti mapan, bakit? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man, tapno dinak madlaw. Sa bali nga min tagparparik na kanyakat. Iso asuruta kitinalimod jamayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up, di na kayat. Anya? Sapay nawadwad a kwarta jegem na. Iso asuruta jamayo, anak kaw. Apay at dito'y para kitinagkitaan ta. Ang mga nuwada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang ang dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Sige. Ada pa'y sobra na dito eh. Unak apagdit ta kuma. Inton maminsan nandiata dit. Ala, yag mo diatan. Oh, ato, Esteban eh. Ay, thank
you, Rogelio, ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kaya mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio. Ita kayo, at di ka pumanawag ka. Yag mo tikwat na ngayon dati asawakan ka. Tano saan na ipatiliw ka iti pulais. Buko, ibat ang buko. Yag mo paingaw mo na tikwat ka. Tapos ibatang tipok mo. Mandiyak nga, ita ni Rogelio na itong akwartak. Rogelio, alam tikwartak ko na. Darasam, tano saan na idarum ka ng babae ka. Bakit di mo karo ibatang tab na maagaw ko tikwarta? Esteban! Yang mo na takwarta! Sige ba? Taglib lang ni Esteban! Taglib! Anya pailat kukuam ni Rogelio. Apa nakailad ka pailaan? Nasakit nga rin tikyan ko. Bakit? Nakaaro ti sakit na. Ay, di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagitan nakta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-payson tayo ito. Sa anak nga ulbod. Bakit? Masakit na talaga. Ay, makamuka ko namay. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makanay. Sa anak nga ulbod. Patin ako bakit? Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siya. Kat ada na doktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat na siyang damatla kanyak. Nagpaagasak nga rod kat nagimbaga. Manipod di din mabain akon nga agulbod iti asawa kan kadagiti anak ko. Inijak nga rodan dagiti bisyok kat nagsingsing petakon. Naitaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo. Amen. Manang Biyana! Pakasaritaan ni pagayam tayo nga Antonio, sana pudpudno anagan, tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Dear Manang Biyanang, upat dagiti anak mi iti asawa, ngam saan da na paraburan iti anak. Isungay iliwan mi kinibakat ti madaan iti apu ko. Kat ti buridak nga anak mi tayan tinamnama mi. Pilpilitan mi ang mga sawan, barang iso ti makaipaay iti apu ko mi. Rogyak nga rod, ti agsalaysa. Marisa Lumay, lumabasak pay. Kawan na, pare Antonio, nagapwam. Ay, naggapuak man dito istor. Napanak gimatang iti mantika. Ay, apukom na kita maray. Ayun, pare. Nagbakasyon na dito'y balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpeng da nga rod. Mabanugak nga gan anawa kadakwada, pare. Ay, mayat kidi Dan anawa Marisa Lumay. Ang amda kami ngay kani kumaray. May na awam pay uray may sa nga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam awan met uray may sa anaganak kadakwada. Apay nga tangay, pare. Kasano aya, kaya may isang anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagpaday jayain. Ay, oray atabak nang, pensyonado pa'y. Un makidi Di may duwang anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da. Isaw, asaan da anak ka bukol iti anak. Ita, tanatayangan dan, sada nagden na. Anjagay, awanin naladawan, bumakit dan ngagpadpada. Ayun, gaya man niya.
Ay, may sasanin ang makaanak di asawa na. Iso nga, hay, awanan ti pag-asa. Anda pay, pare. Ah, Jay buridak nga anak yaw. Ningay Alfonso, pangasawaan yung tapno makapututan. ibagbaga nga ro na mga sawaan ngam. Ay na, di na kaya't agbaak ka naw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min dita istor ni Andrea no kwakay. Na barbartak. Asawa mo ti bagbagana. Kas di na day dyan nga na may. Nung nabartek, makasasawa. Ngam no limpyaw, agbaak ka naw. Anya? Nasaya at kadakan antod yun na kayo. Nabartek man na nasimbang petjanak ta. Anya, apay nagagapuan na ka naw. Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamataran na nang. Tatang, asawa tikat. Ko, asawa, tatang. Ay na, Alfonso ay. Mag-asawa ka man ay tanabartek ka. Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no? Nakasyat ka. Asawa, tatang. Ikanda man nito asawa. Makasasawa ako. Diyak kaya't nagbak. Asawa, tigat ko, tatang. Sino may, timayat na makiasawa kang kangay, no artek ka may. No limpyo ka. Di mo ibagan, tikas talukaw. Basol yun, nagbakal. Na! Tatang, kaya yung aglaklakayak. Ito, nagtipantalon ka, ha? Ay, Ika naman kita, Arman. maturog ka kidin. Inton mausawan ka sa kagbiro itermam. Kasano ang kaya nakangay no nabartag ka mait nga garam. Oh, nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa, tatang. Asawa, titi, jukanyak. Umayos, asawa ka, Rutek. Mano amin dagiti apo ko mari sa lume. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union. Mindanao kan Isabela. Jak mabilangan no manuda, taaduda mare. Ay mayat ata na paraburan ka iti ado nga po ko mare. Uwan kasanumat nga men. Nagado dagiti anak may iti dilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan sa laang antisan anang asawa nga anak yaw. Uwan mare, ni Andrea. Apay manutawan ni Andrea mare. Bumakit mo na balasang dayjay mare. Nasurukan na 30 na. Ngam di pa'y malamaki asawa. Abay, awan pa'y nobyo na mare. At damot, idi, ngam nag-break damot. Jak man amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo ngamin iti sabali jay nobyo na ide. Ay, agpadadan nga agbaak ijay anak minukaskas no maray. No, ginusto da kumadagit anak tayo. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dya anak may maray. Tamang nginumay. Ay na, gaga ngayon iti baro da ginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa inton mga asawa da. Nang runa no dantun putot da. Nakaring ka mga gaya main. Unak no asino ti agkape dito kusina. Sika mga gaya Alfonso. Tatang, nasakit yung ulo. So, naladawa ka nakariing. Tagasanawa sa nagsakit na ita ulaw. Kaya diretso mo tinumaw. Ala, agawam dagkapay tagdigos ka. Ada pa pananta. Sa dinaw, tatang. Intag birok itermam. Kung makasawa ka din tag sapol itermam. Adaw ti mabalin mong arman di ta kaaruba. Anya? Ay, agtal na kayo matata. Sa natilay bagbagayo. Nagkuna ang mga sawa. Awan iti panunot ko dayta. Apay, di mo malagit tagitim pagbagam iti kalman. Saan mo natilay bagbagayo, tatang? Kababaing na kita nga'y bagbagayo. Ano nabartag ka, nakarit ka ang mga sawa. Ngem no limpyo ka.
Kas kamay lang aron natuktukan abisukol wanuladdag. Ay, jak pagan ano ti mga sawa. Na, Kay ket ko tagbaak tatang. adya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno dapat bukod mo a pamilya. Apay di mo apalan dagiti kakabsat mo. Adan asawa da. Adan kabinadang da iti biyag. Kabawi lang tagbiag nga urawan asawak nanang. Pagan anong da asawa? No, isukat na kantuman lang. Itaan nyo man ni asawa ni insan gaw. Sininaan nan ket simurutan iti sa bali a lalaki. Ay, kat pilyam nga mintay mapagtalkan a babae Kinugarang ganjang mga min di asawa ni insan mo. Wen anak, depende iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang, tatang. Iso apang nga asiwan. Kadiyo ipilit ang mga asawa. Awan sa talaga tinamnamata amaadaan iti apo ko bakit. Ni kumangarod Alfonso nga anak tati ayan tinamnama talakay. Ngam, agbaak ka numat. Iwan nga rod no, nabartag kaya't namot ti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Anya nga taaya ti pudno a marikrik na dya anak ta. Asawa mo ti ibagbagan ano nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. ewan nga rod He, jak amaw di nga anak mau. Saan amaw awatan? Gumatak man iti arak, Andrea. Nay, Alfonso, may sala nga. Di ka kayat alakwan iti adaw, tadagulit kan tumanon no mabartag ka. Ah? Oo, Andrea. Di ba, agsingsing putak nga agsat. Jak agsasaw. Nga ta, Wen, promise. Ala, may sala nga buti, Andrea. Agas, di ba no? Tanabanuga ka naggapo dyan talo? Sige, nga may sala nga. Wen, Agawid kan no maibos mo ti may sabute. wen, Andrea. Masaman pa ya bote, Andrea. Pinagbigyan ka itayan, Alfonso. Namin anon ahimirit ka. Gusto ko mamatan nakadukan. Oh, like it ni Andrea. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartek mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturog. Paturugan lang yan. Malal daw. Rabite pa naturog. Sige mo. I love you ko na. Ala, di lalaw-lawat man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka ngamin. Kaya ka nga asawaan, Andra. Agasawa ta. Makasasawa ako. Ay, saan man natilay bagbagan? Orayag ti sumbat mo, Andrea. No saan ka na bartek sa kaagaram? Iturog mo pa, itap no mausawan ka. Alamot na. Andrea, di na paikas. Ay, ayatin ka ko na. Ako na nakmata na. Agsubli ka yung bigat. Tamamuam ti sumbat ko iti dayta. Itan, un ko na mo tayo ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka yung tumbigatan. Ora may sa lababo iti maparte, mapalinan. Na yun ang tatay may sakaldeng gan upat naman. Umalayan, dayta, sagana ta. Anya? Yan, un ko na mo na. Kasi magkumamala. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng dya anak ta. Ada ijo istor na. Kaya't na ka nga asawaan ni Andrea. Anya? Ingka iyawid ta kababain. Sapay no mabartag dya anak ta, awan babain na. Agbalin adagulit. Unay na yaday jay alalakay. Mala, tayo nakiyaway ni Alfonso. Ay, kanya day tanga itsura mo na Alfonso. Nakalos pa kaditan. Ay, tumadar ka ta. Magni Andrea, hindi na maklunan. Tatang, mga asawa ko na yan. Ay, pag-ayawin Andrea, taklunan na. Tasawanon. Agawit na ko na. Sa kala natural na kung di aram no, nabartag ka na. Di ka lagbay. Tatang, Ay, tata.
Talaga ka di akasta ni Alfonso no mabartek. Aram nga aram kanyak no nakainom. Ay na, kasta na dayta. Iso pasensya ka na balasang ka. No nabartag, makasasawa. No limpyo, agbaak ka no. Anyan? Ay mayat ko magaron ng mga asawan. Sa amoy lang makaasawa no nabartag. Balinswag ti utek na dayto yung anak ka. Pare Alfonso, lumakay ka na bwero. Si kalangan ti awan asawa na kadya tayo nga agbabwer kadya. Nga asawa ka na. Anya palat ar-aramidem ngay. Sayang ti gwapo apulem. Saan pare? Naladaw? Anya nga naladaw nga ibag-bagam. Mabalin pa mat. No kayat mo ibirokan ka. Ado ti mabalin ko nga erito. Saan pare? Kababayin mo tsika. Nagtaar ka to pa'y. Mabain ka. Alaki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Adutam amo ka nagbak. Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa. Andrea, si ka man tindamagag balasang ka. Apay awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samet la agaram day dyan no nabartek. Ay, wala ta, mabain ngamin nga agarem, no limpyo. Tata. Kaya da ka ngamin nga agbalin a manugang. Ay, nagsingput ka ngamin. Iso asapay ko maataklo ng dyan akaw. Uray na bartek. Tagpay sumiti bagbaganakin ka. Ay, talaga nga gayat kang ka, balasang ka. Ala! Ay, alaki din balasang ko. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kung mailaang ninanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing pwede inam kahit. Iso sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo lagaram no nabartek ka mo. I love you, kunak. No bilang taklunan ka. May karim nga tangang balbaliw kan. Adi ka nagbartek, Alfonso. Wala. Dahil talaga. Basta nakakulunin ako. Dahil kasar ka na. Kasar ka itan. Ano niya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan kan, Alfonso. Hagyan mo na. Inaklon-laklon langin. Ni. Anda. May kagarutan. Ganda balay na. Darasam. Yang amu nga kada nanang gindatang ko. Ala, uy, iba ka na, Alfonso. Uy, joke ko lang na dyan. Joke din na. Basta may kakita na. Jesus, makita na ron. Isarak to istor ko. Dadang, asawa ko na, Andra. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso, tata. Ngam pinaypayso na matan. Ay, alaki din, Andrea. Ang kasar kayon. Gasano nga, Dadang. Kay mga yaban natin, mga kasar ka sa kami. Ay, sad nakaskari na ti bagbagam. Ano pa'y a proseso dahi tanak ka. Tulagan tayo pa'y ano ka ano ti kasar. Basta di yung pagawitan ni Andrea. Agyanan dito balay, ayat ano biyak. Lakay, pagawida mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidan. Ay, agar-aramid kalaklakayan. Ay na, di ka kati madanagan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na aya. Jak matan nariingan na Alfonso iti silid na, nana. Napanan na ka di? Ah? Nay, kuna ka ano nakaturog pala ang balasang kaw. Awan matan iti silid na, nana. Anya, napanan na nga rudan ngay. Sige, tapasapol ko kanila kay. Ada kami lagayam dito store Alfonso. Agawitan. Manjak, Dadang. Tanya di mo pagawitan, mate. Kagururay ija balay ni Andrea. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Kasar nga ibagbagayo mo, Dadang. Nagkuna ang mga asawa. Na, ay luka. Kainukunam nga asawa ni Andrea. Aho, daya mo imbagbaga.
pagawidan yun, Andrea. Diyak mga asawa. Agbaakak, tata. Anya, ay, Marisileng! Arak man! May sabuti lang! Mabait lang, pare. Ne. Asino ta ginom, tata? Sika! Pagbungaran ka man. Diyak kaya't yung minom ita. Aginanaak pa yung aginom, tatang. Na. Kasano dahi to yan ngay, tata? Di nakmatan pagan ano ni Alfonso. Itata na usawa nun. Ay, masurunak iti day tao. Apay, ada ayan napasamak itinagbaitan niyo balasang ko. Ay, kwa. Ay, adda, nana. Anya? Ay, lakay! Kasano dahi to yan ngay? Ay, ala, bayan niyo. Ay, wak man ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Ingkatangan ka iti arak. Manjak, tatang. Di. Kunak nagbalbaliw ako. Likliga akong tuminom ita arak. Tapasubo da itang arak. Anya? Kaya kasano nga ron nga, Andrea? Ape, ay may dildilo na siya, babae. Kadyak nga ron mga asawa. Agbaakak, tatang. Ay, agsat ka kiting. Uray, busang day taginatang ka. Manjak. Ija akong taginom. Tagbalbaliw akong. Na! Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy-noyam met ngamin dya anak mo. Kasano nga taya? Uray ko manawan na pasamak itinagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Makaamo ka. Ay, mariribo ka nak. Dinto mga ginom dyan aktan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di nang tuman kayatan. Nya nga tayo teramidin ta. Ay, makaamo ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka na, Andrea. Diyan mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nang taginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar tata. Winang nay tinalikodan na mo't ng tinapasamak itinagbaitan niyaw. Ay, pasensya ka na. Ang di ka madanagan. Tanwag bunga bilang tipan na kailawan niyaw. Tumulong kami Awan latana. tirong bang apagdanagan nyo, tata. Ngamin, sana po nung adan na pasamak itinagbaitan mi. Kung kunaklaan day jay. Baran kunak no maikasarnak ti anak yung awan matlat ta. Narigat mo't ano ipilit ko tibagik kan ko ana. Isabay-bayan yun. Ano kasta? Ay, agyaman nakabalasang ka. Ay, kung naalanupod nung ada na pasamak itinagbaitan niyaw. Awan, tata. Isa di kay madanagan. Nabang ara na kiti daydian na amwak kan ni Andrea. Kat manipod di din sana na naginom ta anak ko kat nagbalbaliwan. Iso na laeng, tatalaga atinakdaran nan ti panagbaak na. Saan mi madta na pinilit anang asawa? Tauray ka sa noti pa ng kumbinsimi kan kwa na talaga nga agbaak ti kayat na. Alakastan, ti pagayam mo, Antonio. Alagagayam, di tanti nagibusan, ti pakasaritaan ni pagayam Antonio, dito'y drama tayo, Manang Biyanang! And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagina, kada kayo amin. Manang Biyanang! Manipod ka ni pagayam tayo ang Mercedes, sana pudpud no anagan. Tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Dear Manang Biyanang, ti istorya kan kakat may papan, itinaangay akasar ti anak me. Ngamsak bay ti kasar, ado dagiti naramid me ti asawak. Adi min tupulos malipatan. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Lakay, agdalos tayo dito'y balay. Tainton bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Why, bakit? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan nak dito'y unag tanay. Ano pa'y ti may simpa dito'y.
masapul na dalos to'y balay asang putan ti agbalin nga abalayan ta. Tagdamag ko asosyal sa kanaw, ti agbalin nga abalayan ta. Ay, wala ka nung ganon. At nakanulugan na. Aha? Nabakbak nang tamilang nga adayaw, ngam isuda. Ha? At talon ta. Isuda nga'y. Apay adda nga tadagada. Ang mga nulugan lang ti adda kadakwada. Ay, diyak mo maamuan tanto alakay. Mala, agawaam, tapno malpastan nga agdalaws tanay. Adupay ti may simpa dito'y balay. Ela, anak ka, bulodam mi mampay tay dakkel at telebisyon niyo. Isumplimento mo lang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ang ti TV yung anak ka. Nakadisplay lang di ta salas yaw. Agbuya di manugang yung kandag iti umbing no makalagip da nanang. Ala, sana bali tayo sublimento mo laang. Hanggat adda nga ro dagbagkat. Awan nila kay ko tanapan nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kami timang bagkat. Nalagan laday tata flat screen. Kan agasidag tayo laang matanakaw. Kan amang ano ada extra kurtina yaw. Buludak man anakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludak. Adda magkaididag ita iduldulin ko ang kurtina dita Mabitla ang nga rutin nakirwar. Hey, nagpintasan to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan. Naurnosan. Una raw. Kasla balay tipak nang. Tanay, at apay dakkel at TV na. Kanapaw nagpintas dagiti binulod mo a kortina dagiti tawaken ridaw. Wan. Tapno saan natatagibasitin ti agbalin nga abalayan talakay. Ay, wala. Ken imparadak di tasangaw, tay dua a motorsiklaw. Tay samet na dadaal a motor ti anak taday jay. Iwan, uy nasingak. Sana madlawan na dadaal. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang araw, tapno adda makita ni abalayan a motorsiklaw. Kampay idi ak, sagay sa tay ti motorsiklaw. Ay, Mercedes. At dalugan na nagsardeng iti bataw. Ay sos isudan sa dagitaan. Wan, isudang agpayso. Isu siguro dahi dyan nagbalin nga balayan ta. Dyan nag-drive iti lugan. Wan siguro Daan mo gayam ti lugan na. Saan ba't unay adaan, lakay? Ingkasabtan ida ta isagana kunti merienda. Kan irwar ko nagitay baso kan plato apang sosyal abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, isu ni Papang Richard. Tiagbaling nga abalayan nyo. Papang, isu dadagiti datakkel ko. Hello, nice meeting you mga abalayan. Kastamay abalayan. Hala abalayan, agmerienda kayo pa'y. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginaan na kita, so naimas. At isang pun may ama merenda, balayan. Nginginaan mo lang. Bakit? Ingka man irwar tayo ginatang taalit sound? Si tayon-tayon ton tatang. Agmerienda tayo pa'y. Napintas at talaga ti Klema dito'y lugar yu, Ramon. Saan una yan napudot? Saan akas ije lugar miya nagpudot? Napudot matla dito'y napigsa ti init tere. Sala na lami is dito'y no rabi kan agsapa. Ngam no adda init ay napudot ay. Wen, ngam nakarkaro ti pudot ije lugar mi. Natulag yung ti kasartahan eh. Kamudyanan na. Maasawa kamutlaangan. Wen garod. Kasla kaano la iti aginin naramta. Ngam ita, agkasabtan iti mabiit. Nga rod, kagkasano, sumurot ka kin ni Papang agawit inton bigat? Wano agbati ka pa? Agawid akpay Ramon, tajak kayat amay lawan ta. Naimbag to lang numalpas ti kasarta, tamaaramid tanton ti kay kayat ta.
Dagita makitkitam atalon dita palayan. Aking kay Jimur daw. Dagami na ita. Ha? Kanda ita makitkitam atalo anwang dita taltalon. Ay, kukwami na kita. Kastaya, abalayan. Parcinta ito, ti kadakilan anwang inton kasar dagiti anak tayaw abalayan. Ay, adu pa yan, dagiti tarakan di ababoy dita. Sige, abalayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Ha? Parcinta ito, ti talo anwang inton kasarya o ramaun. Anya? Nagadumot na talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ti sagana. Kunak amay sa lang ti parcinta yaw. Hanggang kunamo di katugangam anayunan na iti dua abaka. Iswa, parcinta di talaw. Nagaduunay tatang. Padado ka ti isabat na mapartain, ngam datay alin na lakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti gastos iti kasaryaw. Ay, kababain. Kitno na yunan dati maparte, tinasaya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iswa rumbeng la adak-dakal ti gastusin tayaw. Ay, masapul adakkel asalunan ti maramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasarti anak ta. Ay, wala. Agpakayo akon inton bigat. Kaya nagpaaramid akon iti salunan. Ije kataltalunan ti pagpaaramidak iti salunan. Tapno nalawa. Ay, wan, may mayat ijay lakay. Pakitaan taman jag balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga. Tapno agbilib ka na ta. Nabakbak ng tamila nga adayaw nga misuda. Among mayano, dadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ada mo las-las to ja balayan mo lakay. Kundi sanglas nga urawa mainit. Nakasapatos pa ya kaya nakapugpudaw. Ken nagado aso si ije pantalon na. Kaslay gaggagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga rab. Iso apakitaan taman. Pagbalinin ta abong gati kasardaramaon. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, aramitin ta bakay. Ramaon, anak. Mga abang ta ito iti kumbuin ton kasaryo, Ay, nasaanin tatang. Nangina ti abang. Kurang ti urnong ko korta. Dakabi ti makamok ni nanang mau. Di mo problema anday ta. Saan ngamin ang masapul day tatang? May mayat no da kumbaw. Tanda pa'y dancer da gijay. Sa bali pa'y dagitay singer. Tatang? Pa'y benda kami iti inam. Tanda kami taggastaws. Saan na si ka? Wilay Baraok. Di mo tagpapautang ka. Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, Uwan Baraok. Hanggang di mo ipagpaga iti sa bali, Ha? Ay, kaya wala tata. Di kayo madanagan. Hanggang, no di kayo makabayad. Kapilitan ngay bagak iti sa balay. Agbayad kamin tao, Barok. No kaya't mau. Ikaw lateral ko di daduma a porsyon ti talon, may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agatan ti utangan nyo, tata. Dakil ayat ti buludon nyo. Medyo dakil, Baraw. Nanang, nanginaunay ti gaon nga abangan nyo. Diyay mo't nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga rod ti kayat may kanitatang yaw. Ay nanagastos unay no iti ti pagabangan nyo. Kanag doble ti presyo da iti daduma asyap. Kat uray at least napintas ti quality da ijay. Parihas mga laang. Ken maysa, saan may gaabangan? Ipadait may ti usaran may kadagiti abay ken taygaw ni Tere. Anya? Kat pangusaran yung tungay numalpas. May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lama usar. Mabalinto mga ila ko no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan may kanitatangyaw. Anya? Adapay ngamin pasurot da abakla ang mga ayos kada kami. Make-upan da kami. May raman iti package da ita. Kamabalin mga oras tulatan tag make-up kada kayo. May mayat dagi jay tay expert da. Mabalinda pa ya patanggusan to'y flat nose nga gong kuno ko.
Bongga unay ti kayat dananang kantatang akasar mon to Ramon. Nagdakkel ti magastos. Diyan mo kadakwada manang. Ipilit damay. Unak lang arudo nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaamong agdisdisisyaw. Ay nahati pa idaading ko. Tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalaan da kumangay ti kwartada. Umutang daman siguron amana. Ay, unay mo't na nagitya dadakkel ta. Feeling back nang dantumo ngamin. Amumatan ti style da na ng gandatang manang. Di da kaya ti partapan. Saan da nga agpaatew. Nga uray awan mo't maikarkarit da kwartada. Hello, Tere. Umayak di tabalayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay ang wanak ijay balay. Simuro tak kami nitigayim ko. Aday natin daran mi akasar. Anya? Sa di ka pa agpakadaman. Pasensya kan nalipatak matan. Agdardaras kami ngamin. Kaano daawid mo? Inton bigat pay. Maturog kami kano dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ron. Inton bigatan nga umaya. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umyanak dita balay yu. Kaano nga Tere? Jack paya mo. Inton umay alawas siguro. Tadapay papanak iti sumarunong aldaw. Anya? Papanamanan nga eh. Adawan na natin daran ni akasar, Ramon. Anya? Nagdakkel ti salunan ngayon para medyo atata. Dakdakkel matan ng tay Jim ti barangay. Ay, wala baraw. Ay, inawis mi ngamin ti buong barangay. Ken impos mi ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti mapartenton kasar da Ramon, tata. Ay, huwan baraw. Ay, talaga. Iso nga ora gitik out to amin maray ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay ka tumakisala Willie. Tadun to ti umay ababalasang. Asos! Nagpipintas ti singer ken dancer tay kumbong nga apangan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala. Tanarikat ti mabaot. Bautan nak ni bakit kaw. Lagi tayo baros ti makisala, tata. Ay, wun makiti Ngano siya? Ay, nagsalak to Di oray man adda ni bakit kaw. Makisalamit ano kaya na? Awa man siguro ti makunamaw na balayan. Ngamin ka aglop-lop ti sagana. Ay, huwag nga rin tabalayan. Nasobrahan sa ti sagana. Naimpang no saan ang madadahil dagi siya ang balayan. Saan? Tay baga nga gitik out dagiti tataw. Ay, huwag gaya. Nakita yun, di binalon mi adwa akaban, abagas, ang balayan. Naluto nga tamad lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insublida ijilugan mau. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tado ti bagas may. Ang lup-lupyas ti irek iji sa rosar may. Ha? Ibatik tulad tagarutan na balayan. Tapno saan min ayaw awid? Ay saan? Yawid yung balayan. Ado nga ron ti bagas may. Ken, yawid yung toki day. Dagatay sobra akarni Tado ti karni mi dito'y abalayan. Agparti kami lang no kaya may. Ano ati dingwan mi dito'y? Ay, saan na balayan? Tado matlat dingwan mi dyan lugar mi. Ado ti ba kami jay? Ado matinwang mi abalayan. Ado pa ti manok ken baboy may. Ken nagado pa ati kalding may. Oh. Mala balayan. Intrakitin asikaswan dagiti agsangpat abisita. Ayan tay parwad ngay bakay. Ada ijay siled, indulin kaw. Ay, binilang mo naman aw. Ay, saan pa ay? Ado lakit ni Dayjay. Tanapuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parwan. Kamayat ano kasta. Ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti parwad mi nagkasar.
Ay indulin ka. Apaya. Apay nga inalayo. Kat kuko mi nga gasawa day jay. Ay, nalipatan mi lang nga imbaga. Ay, yagyo. Tasyak ti mang idulin iti day jay. Kasarita mi pa ate. Saanon ang masapol? Iyagyo kit di tagawid kamin ka ni Papang. Ay, saan kayo gaumian dito balay? Balasang ka? Saan? Tanagalas mat ti ugali yo. Ha! Ay, apa yakas dia asawa amramaun? Ay, jangan ruda mo tatang. Kelaat mo tan nga imungay. Apa inagapa kayaw? Saan mo tatang? Sa mas dawak no apa yakas dyan ni Terry. Ay. Dan sama bulan-bulanan na. Terry, agawid ako ngayon di balay. Di mo't nagsaritaan ta. Ngayon di itong balay ti pag nadantakal pasan ti kasarta. Manjak, jak kayat ti ugali dagiti dadakkel mo. Naupay ako ni ti pamilyam. Rupat kwartada. Ha? Agsinatan, Ramon. Saan kumamatakas ta ti bagbagam Terry? Basit aba nagdayta apang gapuan tang agsina? Basta agsinatan. Jak kayat ang makita ti panag-group-groupam. Terry, agsubli ka. Papanaman nga eh. Terry! Pasensya mo tiyanak ko, Ramon. Talaga akas dyan na nusumro. Ha? Anyat ka, tiyosawan pa bang? At na diferensya, ti pa nagpampanunot na nudaduma, Ramon. Nangaro na no saan ang nakatumar. Sumro ti kas dyan nga ugali na. Iso pasensya ko man. Tano tutupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makonkontra. Anya? Sabay kong mata maanusam ti anak ko, Ramon. Hello, Terry. Pang-aasim ka di Agdil na tamanan. Basta, manja akon, Ramon. Nauma akon. Saan kan nga yayatan? Agsinatan. Sumapol ka iti sabali nga asawam. Bye! Hello, Terry. Hello. Anyan? Andyan iti nagsaritaan nyo iti asawa, anak kaw. Naayayom ka di madlaang. Sana na. Talaga kahit nanti makisina kanya. Makita. Pudno ti atap ko nga da bulan-bulanan di asawam. Ay, opo. No di na kan kayat. Paybayamaw. Di mo ipilit ti bagim ken kuana. Ang mga nagproblema kan tupay nagdin na kayaw. Ang mga nagkonsumisyon kan tao. Iso ang paybayamaw. Kasadungay lakay. Anyagay ti pagbayad takin ni Willie, itinautang takin kuana kwarta. Ay. Problema nga raw tayo nalaman ni Terry di parwada. Munday dya tinamnama ka pagbayad ka. Ay na, anyan. Insaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti dakkel. Agsina damot lagayam. Kalkalpas la ti kasar nga nagsina dan adagaos. Uwin nga roda. Ay problema matikas tao eh. Naipasubo talaka nga raw. Madi nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastog. Nagpalanggod ta. Iso na ipasubo ta. Uwin nga raw. Ay napawag bababawi baka ito. Agpada kami kanila kay kong agbababawi gapo iti naramid me. Namiris may timbidot me asaan gaya marumbang tagpalpalangguad. Nang rona katawan mata talaga ti palpalangguad me. Tapasig nga utang ti kwarta me iti daydiak kanito. Nagmula kami nga rod iti adwa prutas kanatang tapno mabayadan mi ti utang me kat kasi na nakabayad kami matlaan. Kat timat anak me, ore kasano ti panangayayo na iti asawa na dinan na ayayo, iso ang nagsinadan. Manang Biyana! Musical scoring.
Eli Palacio. Inyo Rose parity script kan parity drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Thank you iti saan nyo pan nakaumamang tartarabay kadag iti uploads tayo. Kaya't welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan tintay drama itang. Kastoy man di ko na ni pagayam Flora. Dir manang biyanang adanak ko na laing agdiskitar iti masida. Ngam babaan ti dakas awagas. Banag apakaungungtan kan pakasirsirmonan na kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysan. Manganan na lang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasidaan day. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Adyak tiniliw mo ngay. Kat pasig nga aguk-ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Guys, umayak man. Anda kayo. Madali ang kay. Madamdamay tayo ito ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagais. Mapukpukaw tayo kawitan na manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagais. Ay, naidyak ang mga Awan mo tinimay, dito yan sa bali, manok ang kay. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manok may. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Amang ano nagtalaw mo tinang kay. Ag-self-supporting. Kung saan na mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan nagmat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulukmag da kiti manuyo ang kay. Sige tinakman sa pulay. Barang adala ang ditay igay. Anday, ibagam man dagpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ginatang ko Dagpaiso, anday. Gagpaiso mo? Ginatang ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan niya. Di kayo mamagsaw iti kastan no awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot itarakan mo ang manok Hay! Adarog na pukpukaw. Inulit ko at binilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagiti manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay napik sa memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso masiguradong at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas? Ang mga nun dala di takaroba. Kunak tumot ngamin nga ipupukyo dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apapadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan no na yaw awanag. Sige man ta inak sa bulan ti manok ko. Manok ko, where are you? Manok! Angkay Primaw! Angkay!
Apay Ada nakita ka banyas iti asidag ti balayaw. Ha? Banyas? Well, isulaki di tagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manawk. Anya? No kasta, saan a tao tinang takaw iti manukaw? Saan angkal? Kurang manan dagiti manok ko. Abay ngay. Agsasarunumit ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apetas laburido kang agpakpakan ka lagi manok mo? Ay na, kurang manan ti tarakan ko ang manok. Ay. Anya? Allah, apay ngay. Agsasarunumit ti panlakapukaw ti manok mo, Lucas. Wala ro, ay, awanan. Painino ta na maibos ti manok ka. Ipupok mo ngaminan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manan iti insangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawa mo na. Am-amukan anday. Tinakaw mo dagijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kuna lang aruding. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok napidot ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kadya maam-amot aking kuka. Napidot ko kuna lang aruding. Ang talakay man. May ranranod kay lang aruding iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, malungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rin nabii? Kiway! Manumila tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan ak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanan, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya at tikas tangar aramidam? Apay di ka makonsensya? Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la day tayo ti biyag ka. Anday pang-aasim. Sardagam tikas tangar aramidam. Kasanun numatiliwan da ka ngagtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang aruday. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko ngagtrabaho. May-maya magayam nga dayo tikas tayo. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitam bay. Rapi manay. Gundaway ko maninday tingagta ko iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno at dami ilakaw. Ay, hindi pa iti silaw ka. Uray ta, mo matiturturungan. Gan may sa silagmay. May-maya no awan silaw. Tapno mas sigurado nga awan makakita kanya. Nay, anya day tag-igpila man day. Manok samay. Ay saan? Kawitan day tao isa na manok. Nagluloko kan. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tayo. Ay kaginatang ko Sige tag dardarasak paray. Adda nang ko maipapangkin ni Andy, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaruba. Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti kanaka. Nang runak itawan pamanagnik kaw. Ngam kasaritam kumalatan ni Andy. Damagam nupudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. Da pamanagdaki parangdang tasang uida. At daya may parangdang ay bitin siya. Ngampod nomet ngamin nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga rodagi jay. Gida dumamag mapipidok ko kung itagda.
Basta di ka agar-aramin iti saan anasayaat. Tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na dak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jak mo't makitkitan ni Andy Lucas. Wen nga rod, manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakita? Wen nga raw, nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuhana Delikado dahi dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Umay kay mga nain! Anyat ay ayabam di ta manok, kat nakapupok mat nagitay manok tayo, anday. Unay kiidin ay, di kay ngumaniwa di ta Kurkura lata tabarang at daw may nga abuyaw. Dagitada na lang. Ay sigay, mangang kayo na. Manok te ka aruba dagita. Di umbayan nyo ata umay darub mangang. No'y marubayan da. Manok tayawn. Anya? Nanang, mangsawa ka. Nay, asido ti asawaan. Kaya jay nubiyak Antayo nga ti lugar na. Iso nga jakyaw awit dito balay. Tiksnik ko nga main. Nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalina. Ay, kit na saya at ano mang asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na abanganawa ken kuana no bilang. Tanusyak, di nak madengdengan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pasti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Tay, jayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man nagtapay diti balay. Maburi nga di tay. Awang mararami diti lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan inji talon, ano kaya mau? Mabainak ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Mas komportable ijay. Mababainak ka dananang kintatang mo di tay. Diya marami di kaya-kayak ko di tay. Kay-kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito Basta kahawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi agaway. Ay, isan sumurutakan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawa. Iswa nagawig kamay. Apay akas tati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa tagas ta. Ay, nay, palagipan kandi Adan asawa. Isungag balbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidin ita. Aday ta kay man ako nang kay. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. Agpapada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya agam ti bagbagak. Agbain ka kumait asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adaman Anday dyan nga Andy. Woy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya? Hay, delikado man nga ruden Amok ti kayan mo asawa Lucas. Gambarang agbalbaliwan
Ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga ron. At ang asawa na ang mga nawakan ko na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro tiwagas, tap nagbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan. Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. Siyak mo't ni Janet. Ay, naimbag man ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa iti naasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam-amo ka ni Andy. Sakbay ang nagkasar kayo. Nabiit kamla nagam-am mo. So magmamanula abulan na nagam-am mo kami. Nagkasar kami. Ay, ganun. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing puta kanayon ni Andy. Andy, akin manok iti magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abogam ma. Maruam da kita. Ay, saan Andy? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya? Taapay at tiliwag may. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expertak nga agtiliwiti kasta. Ha? Mala, igkay saganan dagiti Ricardo Andy. Tanay mas ti si data yu ita.